Huy-huy mo ng abaga nimo. Ito may problema mo. Ako kondisyon nun. Ay, problema. Basta ako yung mag-uban, magkondisyon nun na to. Huy-huy ng bagan. So may problema. Manggo, dada. Tabangan ko nimo. Kay taning akong kahimtang dada, oy. Ang nakapadag pasakit sa akong dugan. Yung nagiging a pretty woman of my life, your daughter. Kanalang nga, magkita mis layo, dada. Layo kay tipasan sa iyang lakap. Iya, iya, iya akong likayan. Unya, dada. Kano sa baka akong makadama ni dada, oy? Kano sa akong makaupaan niya? Oh, makawayap mi unta, dada, oy. Sakit kayo akong ibati, dada. I was feeling insecure, dada. Ay, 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 bukat kayo. Relax. Relax. Ay, pawas, maglaong. Ano na nang hihinayan? Murag manok ba? Ha? Atong paanaron, saburan. Ilakdap. Ana? Manay pasabotin mo? Oo. Logan na itong pellets? Ga. Scramble? Injection na itong vitamins? Oo. Para umulag si bagdo? Ah, ayaw sa dong. Ha? Ayaw sa... Ayaw sa pagkamanukan ang akong anak. Ay, di na ba? Nagisgot makagmanok. Anak, atong anak naron ba? Ha? Oo, ano, ano na to? Ay, Magpakamanok-manok Ayaw ko? Aron Ayaw mo sa- kumpahan? May pangmanok. Sigurado pang makaupa. Di man ako layagonon. Oh, basig tumidi ay. Kahit ka sa kung makatamaan. Tara, tara, dong, dong, dong. Sakto ba kaling ihatag niya sa akong anak? Di na mo ibot na kong ipasabot, dong. Gusto ko ipasabot, imo na siyang gasahan ba? Palitan na ni mo bay. Auto, prutas, ganahan kaya ni siya. Kana mo ibot na kong ipasabot ni mo, ato siya laugan ba? Dada. Tinood na, dada. Sige, dada. Ako nang buhaton, ha. Dada, ikaw rin kayo makatabang na dada, ha? Mas bulahan pa kasi ng butang, dada. Basta mabuhat na, dada. Basta magkadayon, mi. Dada, di kita magmahay. Kung kaslan mi simbahan, payayungan giti ka, dada. Baka nang mura kag hari. Unya, pinaka-importante, dada. Si Inday Laura. Di ko magkadayon, mi. Palakon ko na simbahan, dada. Pairkunan. Unya, dada. O di ba, isuot na ko na siya sa ice bucket, butang nag ice. Aron di gid mainitan. Mura dahil nag-ice buko, dong. Pagkapili na lang nag-ice candy. Para buko ice candy for sale. Pagkagalante bitaw na ako ng pagkabutangan, o matinuod na, dong. Maog na naganahan ako ni mo, dong. Tumana ba gino, ha? Ay, oy! Ipakataw na ang para sa imong anak, dada. Kubaw ka, dada. Maura ba gini nakapahugo na ko, dada? Sa una nga akong timbang, 80, 80 kilometer, nga karon 65 na lang ko. Oh, naubos ito nga akong kilowatt hour weight. Dili na kilometer, dong, oy. Kilogram na. Riya, sumana. Ang kilogram din na, ha? Abi ni mo, dong. Ipalitan ko na si Laura. Usa ka kilong inasal, natong sa adlaw. Ha? Gidahan ako imong pangahan. Ako mangan? Oo. Diya, ikaon. Hurot! Ampay ka na niyang inasal. Mao ko ni nakapabigot niya. Mimis hamis kayo. Laura. Mo ni silbing tabang na kunin mo. Itabangan ti ka. Ay, salamat kayo, dada. Mao tayo nabantayan ako si Dalaw dahil Laura. Bigot tayo, matikaon kayo yung lawas. Lubot sa luyo. Lubot sa tubangan. Pero dada, Ito. alam ko itambag ni mo, dada. Ay lang kay palabig pakaon si Dolora anong nasal sa baboy. Ano man? Eh, maurban mo yung pagkaon sa makapabata. Ay makapabata. Ay, kanang mataas ang blood pressure. Oh, matiwas noon. O ya, magunsa na lang ang atong sabot. Ay kabalaka ana. Ha? Ay kabalaka ana. Mao na inaanda niya, Git. Mao gini naanda niya. Gikan pagkabata, gigam ko nag inasal. Dada, Dada! Na ako'y reward mo. Ah, Advance ni. Ha? ay, Swerte kay ka na po, Dada. ay, ay, ay. Ha? Dada. Ah, ako ginihatag Ginagmay mo. naman na, ay. ginagmay naman niya ako. Ugka naman kung Dada, Oh. ang akong credit card ako ihatag nimo. Ha? Pahalipay na. Ayaw na. Ay, ay, ay. Dako ra kayo ni. Gigutom ka? Oo! Mga unta. Ah, kana, kana, kana. Kanang 5 star nga restaurant. Gusto ka? Five star? Ha? 5 star? Makaon ng 5 star? Oo, baka na. Gusto ka? Ah, sige, sige. Ayaw, Dada. Baka di ka pa. Umuunti ka ang hari. Ah! Okay. Day, Mira! Day! Sa manoy. Ay, sa may ito makaon di, day. Tumay. Ay, salamat. Kaya makaon ba? Gutom kayo. Ay, ta din yung pobre tayo. Itlog raw, itlog noy na isud ano yun nilang tunak lutoon tong uban kay sayo pa man. Ah, sige lang. Ninduta ning dato, day, ay. Tinang dagag kwarta ba kay pailin-ilin lang tas tong gusto. Nindot kita ning daghan tag kwarta day, ay, kay makapatuyang tas tong gibati. Makapalit tag pahamis tong naong. May na lang ba? Nay mapando na tong chicks. Di sa nang ipanuslip ko na akong naong. Naong naman ilog. Kung kabat sa hisgutan day, way makatupong ang imong maguwang. Pero sa height apoy hisgutan, Ako'y pinaka-cute sa tanang mubo. Pwede mo ka mo palit og vitamin A kanang para pataas ba? Asa man dapit taas? Dunga to. Naka, di ba pud ka kabentahaan good. Kay gwapo naman ka. Wala ba na rin? Kaning imong naong noy na pwede mo kan ani na pwede mo pud ani good. Wala, ah, uy! Pero di lang kong dagan kay gukdo niya ko. Basta wala naman manaway. Pero sister, paminaw. Kini imong magawa o tanawa o. Basta nalay babaeng maminaw sa kung diskarte ba. Takla gyud. Sukol pud nimo noy eh. Liwat ka na ako. Napay pila? Ah. Eh, palagi ako sa kanon, day. Balbacoa. Kaya paligog dagko taning kandila, day, ah. Mura man nagkalag-kalag, eh. Ito man na, ah. Uy. Ang balbacoa. Muna. Ano yung balbacoa? Oh, muna. Oh, may pagkaluto. Lami lami ah. Ah, salamat. Baso ni. Oh, ana. Marami na sa minteryo. Ay nako. Ang kan na, mo ni baso. Excuse me, Raon. Ilimlingkod. Ako ba kayo kante? Una na sa timong orderon. Ha? Ano nga tulon na gid nimo? Kita ka ni mga order nako. Purting lami ani. Unya ka magsigag order og una. Ibaw ka mao na makapawa sa akong gana. Ano nimo yung nga tulon? Ha? Kasabot ka? Paog yun. Agaon. Ang kanang una, mo ni paganas kaon. Awahi yun to ba ang mga lami nga sama sa imong gikaon. Ha? Una sa akong kanon. Naman ang insulto ka? Gusto ti ka pulpugon? Oh, oh, ay, oh, kalmo na gaon. Pahawa lagi. Pahawa lagi. Napasupag pansin. Ito sa pogo. Hala? Wow, Luriat! Bagong promo sa Luriat! July! July! Eh, gerak ka ka. Anong niya man mo? Pwede tayo nito ang mo. Kinakaw tayo yung imo ko gimod mo kayo pagkaon. Huwag ko magtunga doon na pa yung tao sama nimo. Kami uli og butang nga dili iya. Ay wala. Maayo bakit may sa mong ginikanan nga ang butang nga mo angay yung iuli. Kini nga tao, ana, kini nga tao. Sulundon og dalaygon. Huwag ko magtuo. Sige lang. Sukad karon. Dadun ko ikaw sa himayang dayon. Abto ko ikaw dadun sa akong paraiso. Amen. Tara, magkuyog ta. Magkuyog ta. Hoy, kuyo ka sa tagwanan yung giharian! Pwede ba mo ba? Yan, higit ang nga ang makakaunta niya. Ang trabaho ta. Wow. Uy, gan! Stop! Wala ka no? Tawagan ang bisa ka. Nung akong gitiraan, no? Yeah, I like it. I like it. Di juga pagmahin ko gawin eh. Kung di ko pagkatao. So, tiyan nga ko, di juga pagmahin ako. Yes, of course. You are the right hand of mine. Hulog ka ng langit. Sa hulog ko ng langit ang gawin, kataasan ng langit. Magupog kita na. Basta mo tapahilot na ni po, manghilot na po, biya, ngunit tigilot sa mga una. Pero agaw, lahi ba ito ba? Ah. Wa kay palit na dayon tagabi eh. Wa jud ka maminyo. Kagwapo ni mong tao. Ay, ba yan? Kwartahan, adunahan. O, ipasa pa ni mong kalibutan. Ah, Mura ka ba manok na agawan ba nga isikat bang itari, ikupo pa! Ah. Igo na yun! Taluso pa! Igo na yun! Anak mo gina. Wa? Pero lain mo kong diskarte. Nga mo tayo Ah, birig-birig ko na. Agad, sa diyang alangani na gani. Adya na siya, kung na ayag na. Agad. Kinsa ka agad? Ha? Kinsa ka? Ah, secret. Pero ikaw man ang akong right hand. Ah, musulti na lang ko nimo. Well, Angie, my love will see my true aura. Mapit ang mukha ko pagmayo. May matagtak na nga Muhammad ko niya. Ah, nindot ang akong forma ba. Nakabanday ka? Nga, tungod ni sa stress, nadawat ang akong figure. Mapit ang mukhaon ko super para kumbate. Aw mo aw yay didto sa tindahan nga daghay kay magdiro niya. Sa gili mong kinaon. Muna imong buhok wa jud katubo. Nindot jud kay imong figure. Sa to ba niya agaon? Sinuod ang mo imong pirming ginuhuna. Pero agaon, ay kadlok ay pagduduhat kablita lang ko kay anda kong tabang nimo all the time. Di ako believe nimo. Pero sige lang. Basta maalanganin ko. Aw. Magpatabang ko nimo. Ha? Kay muram sa kagsap. Sap. Sapyot og naong. Mura maglubot ng naong. Sige na, sige na. Oh. Unsa man? Pagpakabusog, ikaw na ka? Wa pa tanong. Pagpakabusog, you can eat all you want. Oh, no what? Ah, unlimited. Go! Nakabanday ka itong paborito na itong pansit. Katong gisubakan og bulinaw. Oh, lamig ka naman. Magang, kanang pa ka tigaw. Ano mga magawa na? Karon ta? Lamig ka ng pansit. Oh. Hindi ka nag-inasan dito. Diyos mio, ko na doon. So you can free to eat anything you want, okay? Okay. Sige. Ah, ayaw na, una na isod. Ay, Kung para na tanan. Una sobra. Ah. Utong mahimo. May dapat yung pan. Kana. Hindi ka, hindi. Sige lang. Sukat karon. Dadun ko ikaw sa himayang dayon. Adto ko ikaw dadun sa akong paraiso. Amen. Tara, magkuyog ta. Magkuyog ta. Hoy, kuyo ka sa tagwa na nyo giharian. Bayad oy! Diha lang kasi kong tindahan. Muna silbing tabang na kunin mo. Gitabangan tika. Sab, sab. Rolling. Action. Muna silbing tabang na kunin mo. Gitabangan tika. Hurot. Hurot. Hurot, yun niyo. No. Ampay maguna niyang nasal. Gana ko ingan. Di na kilometer dong. Okay, okay, sakto. Okay, boss. Sir. Di na kilometer dong. Rolling. Action. Sab, sab, sab. Auto. Lahas. Auto. Ano ko? Iko, turo, turo. Ko, uy, puro na nagkasbok ko, gusto gas bakit? Okay, yan tawag na. Rolling. Action. Insecure. Eh, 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 bugat kayo. Eh, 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 bugat kayo. Eh, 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 bugat kayo. Ato ay magpakamanok-ano ko aron may pumpahan. Lagi mo biya. Rolling. Action. Was feeling insecure. Tato. Yeah, yeah.